Usa ka nagpailang driver sa Barangay Mayor's Office kon BMO sa Barangay Tuong, Dakbayan, Sugbo, dadakpan tungod sa paghupot og armas atol sa checkpoint sa Barangay Buhisan. Usa sa gisusis kapulisan ang posibilidad nga siya mo'y mipatay sa usa ka tinunan. Ano ang report? Wakaog po si Reggie Kabingatan, human nagkwiluhan sa kapulisan atol sa gipahigayong checkpoint sa Barangay Buhisan. Kini human nabantayan nga adunay miugdo sa iyang kilid. In plain view ni siya sa tuang Comelec checkpoint. So in relation to our Comelec gun ban. Yes, so ang iyang armas iyarmang gisukbit, no. So na kita man sa tuang personnel nga suspicious ang nigawas man ang kuan ang iyang puluan sa iyang armas. Nakuha sa iyang posisyon ang usa ka armas de fuego ug 5 ka mga bala. Aduna usay mga gagmayng pakiti sa Shabu. Samtang itanausab sa kapulisan ang posibilidad nga siya ang suspect sa nitubong krimen sa Dakbayan sama sa kamatayon sa usa ka tinunan. Possible na siya nga suspect because ang armas nga gigamit atong tinunan sa may kuan sa may 3 de Abril nga incident is a revolver. Then ang atong na confiscate karon is also a revolver. So we will request for ballistic examination for this evidence. Self-defense lang. Self-defense? Oo. Ano man? Ngit-ngit man mo, sir. Tuong, sir. Sa agi milinsa, sir. Ngit-ngit sa inyo? Ngit-ngit ka, sir. Pirmi sa gabi, sir. Pero siya, sir. Asa mo gato? Asa ka to? Di mo ko sa kwan, sir. Tuong, sir. Nadahin mo ko labal, sir. Apan hugtanong ipanghimakak sa dinakpan, nga doon na siya ay dalang Shabu. Lakip siyang ipanghimakak, nga doon ay kalamigitan sa pagpatay o pagpanulis. Huwag ko manulis. Wala. Wala po. Si Kabingatan, nagpaila nga driver sa BMO sa Barangay Tuong ning Dakbayan sa Sugbo. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balidang, Bisdak.